This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. O Ginoo, ang akong gisaligan mao ang imong kaluoy. Nalipay ang akong kasing-kasing tungod sa imong panabang nga makaluwas. Awitan ko ang Ginoo nga naghatag kanako sa tanang kaayuhan. Maayong buntag makaigsunan ko diha ni Kristo. Sa ingon usab anya kita magpadayon sa atong tulumanon sa kahanginan, ang himaya sa Dios. Ning adlawng Domingo uban usab sa atong pagsaulog nining bilis sa adlaw sa Domingo nga diin ang Ginoo sa kanunay nagahin kanato naghatag sa iyang kagalingon alang sa atong kaluwasan ato sa ubanan sa atong pangamho ngadto sa atong mahal nga Birhen Maria, ang atong inahan na sa kanunay buligan kita sa atong pagkinabuhi isip isab sab iyang mga anak nga katawhan sa Dios nga giluwas o gigugma sa Ginoo. Nining atong paginambitay sa pulong sa Dios karong Domingo at usab hinduman ang mga kadagkuan sa atong simbahan sa Holy Catholic Church. Labi na usab sa pangama ang Bishop Overseer diri sa Pilipinas, mao si Bishop Stephen Grinke, si Deacon Jaime Barili diya sa Liti, ug sa tanan nga mga matuuhon sa Holy Catholic Church uban sa atong tagstag sa kaugalingon, mapadayunon kita sa atong pag-inimitay nining mga pulong sa Ginoo nga magiya sa atong Kristohanon nga kinabuhi o mao ang dalan usab nga makapaduol kita sa Ginoo diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi o pagpakabuhi. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna sa mga pagtulunan sa imong anak aron magtuman kami sa imong kabubuton dili lamang sa pulong kundi usab sa buhat. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Sa ingon usab maigsulong ko din ni Kristo uban sa atong pagpadayon, malipayon kita nga din ang Ginoo sa kanunay naghatag na usab kanato kay gayunan sa pag-inambitay niining buhing pulong sa Dios nga magagiya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ato sang hisgutan uban sa dakong pagtamod ang atong makigalaan, kaparitihan ug mga taong kabahin sa atong kinabuhi. Uban usab sa Tagnipa Eagles Club sa City of Savior sa atong Vice President Kuya Zimar Lumahang, sa tanang ati ug bunso sa Tagnipa Eagles Club, maing buntag kaninyong tanan, ug sa ingon usab kanatong tanan makaigsunan ko sa kahanginan nga diin kita nakahigayon sa pagpaminaw sa usab-usa alan ning atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios sulod sa atong programa sa kahanginan, ang himaya sa Dios nga diin gipalanog ug gihatagan og kinabuhi sa 103.9 FM Naval Radyo Natin dinhi sa biliran nga diin naa kita nining kagayunan uban usab sa pagsuporta sa Missionary Brothers of Perpetual Help sa Diocese of Kansas, USA. Busa sa kanunay magalaom kita diya sa atong mapadayunon nga pagkinabuhi at tubangan sa Dios o sa atong isigkatao.
Duyog ni atong paghandom pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios karong ikapito nga Domingo sulod sa liturikanon nga kalendaryo sa simbahan. Sanglit karong Domingo mao kini ang gilatid usab nga Domingo, ikapito nga Domingo sulod sa atong liturikanon nga kalendaryo sa simbahan diya sa atong Kristohanon nga pagtuo. Nga din sa kanunay kita nagalaom sa buhing pulong sa Dios. Busa ato madungog sa unang pagbasa sa basahon ni Propeta Isaias nga diin ang Ginoo sa kanunay nagpahinumdom kanato nga bililhon sa atong kinabuhi ang pagkinabuhi kauban ang Ginoo sa atong kaugalingon. Nga sa ingon diha sa atong pagkinabuhi ug pagpuyo diha sa atong Kristohano nga kinabuhi nga uban ang Ginoo sa kanunay anaa kita sa kamaayo. Ug busa giaghat kita diha sa atong Kristohano nga kinabuhi nga mapadayonon kita nga tiliwala sa kahimtang sa atong kinabuhi, mapadayonon kita nga magpuyo kauban ug uban sa Ginoo sa kasamtangan natong kinabuhi ug presensya. Nga sa ingon sa mga tuig, edad ug asa kita nabutang sa atong kaugalingon sa kasamtangan nato nga kinabuhi ug kahimtang, mausab kiniunta ang atong pagpuyo sulod sa kayuhan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios ug sa atong isigkatawo. Busa duyog ni ini ug tagana ni ining maong kamatuoran kita unta makanunayon nga magpuyo sa kasamtangan nato nga kinabuhi buhat diha ug lihok sa Ginoo sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi aron kita makapuyo sa maayo ug mamunga ang atong Kristohanon nga kinabuhi. Sa ingon usab sa ikaduhang pagbasa nga atong matamod sa sulat ti San Pablo ngadto sa taga-Korinto nga diin ang Ginoo sa kanunay nagmatinud-anon sa atong kinabuhi. Nga diin ang Ginoo kauban sa kanunay sama sa mga kasinatian ni San Pablo ngadto sa Dios ug sa iyang Kristohanon nga katilingban nga mao ang Kristiyanos nga mga katawhan sa Dios. Nga din sa atong kinabuhi uban sa pagpuyo niini kita kanunay magapuyo sa kaay. Busa dili kita magpuyo diya sa atong tawhanon nga kahuyang, kundili atong dad-on diya sa pagpuyo sa mga maayo nga mithi ug gawi. Nga sa ingon dili kita magpakabuhi sulod sa akong garbo sa akong kaugalingon, kundili magpuyo ako sa kaayo sumala sa kamapaobsanon sa Ginoo. Sa ingon usab magpuyo ako sa kamaayo dili sa kadautan sa akong kinabuhi. Maong atong kinabuhi sumala sa ikaduhang pagbasa mapuy-an unta nato ang tinuod nga Kristohano nga kinabuhi nga diin kaangkon kita sa hingpit usab nga kaayuhan sa atong pagpakabuhi. Busa sa ingon niining tanan nga din giagkat kita sa pagpuyo sa kasamtangan nga kinabuhi uban sa pagbuhat ug maayo nga din ang atong ebanghelyo nagahatag kanato og giya diya sa kaimportante sa presensya sa atong kaugalingon ngadto sa Dios ug sa atong isigkatawo. Nga diin sumala sa saysay ug asoy sa atong ebanghelyo diya sa ebanghelyo sumala ni San Marcos nga diin ang presensya sa Ginoo anaa sa katawhan. Ang kaimportante sa presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi nga din maghatag sa hingpit nga kaayuhan sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi ug pagpakabuhi ug sa ingon magmalahotayon kita atubangan sa Dios ug sa atong isigkatawo.
Busa nining magutlua atong paminahon ang mga pagbasa. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Apan ang Ginoo miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi, ni mamalandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Karon magbuhat ako og bag-ong butang. Karon dayon mutungha kini, ug makita ninyo, maghimo akong dalan didto sa kamingawan, ug mga suba didto sa disyerto. Ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon, aron daygon nila ako. Ang Ginoo miingon, apan wala ka mo sangpit kanako o Jacob, hinunua gipul-an ka kanako o Israel. Wala mo ako halarig insinso, o gitagbaw mo ako sa katambok sa imong mga halad inihaw. Apan gisamok mo hinuon ako sa imong mga sala ug kalapasan. Apan ako mismo mao'y nagpala sa imong mga sala tungod ug alang kanako, ug dili ko nagayod kini hinumduman. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ginoo, tambali ang akong kalag, kay nakasala ako kanimo. Bulahan siya nga nagtagad sa mapaubsanon ug sa kabus, sa panahon sa kagul-anan. Magluwas ang Ginoo kaniya, ang Ginoo magbantay o magamping kaniya. Himuon siyang malipayon dinhi sa yuta, ug dili siya itugyan ngadto sa iyang makaaway. Ginoo, tambali ang akong kalag, kay nakasala ako kanino. Ang Ginoo motabang kaniya sa iyang pagdaot, kuhaon niya ang tanan niyang balatian kung masakit. Sa makausa miingon ako, o Ginoo kaluy ako, ayuha ako bisan kung nakasala ako kanimo. Ginoo, tambali ang akong kalag, kay nakasala ako kanimo. Apan tungod kay wala ako'y sala, imo akong gilig-on, o gipabarog mo ako sa imong atubangan sa kahangturan. Daygon Ginoo ang Diyos sa Israel, sukad kaniadto hangtod sa kahangturan. Amen, amen. Ginoo, tambali ang akong kalag, kay nakasala ako kanimo. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ingon nga matinud-anon ang Dios, ang gisaad ko kaninyo dili kaduha-duhaan, kay si Jesucristo ang anak sa Dios, nga among giwali kaninyo, kami si Silas ug si Timoteo, dili mabalhinon o gunahuna kundili kasaligan. Kaya ang tanang saad sa Diyos matuman gayud diha kang Kristo. Tungod niini miingon kita nga hinaot pa, pinaagi kang Kristo alang sa dungog sa Diyos. Ang Diyos gayud ang naghatag kanatog kasiguruan diha kang Kristo. Ang Diyos mao gayud ang nagpili kanato, ug gipatikan kita niya sa tanang timaan nga kita iya na, ug giatagan kita niya sa Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga pagsali. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum, o gidungog nga siya diya na sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tao, ug tungod niini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan. Bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus didto nagwali sa maayong balita, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan og upat ka tawo.
Tungod sa kadaghan sa mga tao, wala sila makaduol kang Hesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayud ni Hesus, ug ilang gituntun ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Hesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto ug nakaingon sa ilang kaugalingon, nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Sa walay tao nga makapasaylog sala, kundili ang Dios lamang. Apan nasabot dayon ni Jesus ang ilang gihunahuna. Busa miingon siya kanila, "Nganong naghunahuna man kamo sa ingon? Hain may mas masayon, ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na? O ang pag-ingon, bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw kamo, ug lakaw? Karon ipaila ko kaninyo ang anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta." Sa pagpasaylog sala, busa mingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo." Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gialsa niya ang iyang gihigdaan ug midali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tao ug gidayeg nila ang Dios. Sila mingon, "Sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Adisir kita magpadayon sa atong mga pagpamalandong, mag-ampo kita ngadto sa Dios. Puno sa pagtuo ug pagsalig sa Dios, mangayo kita kaniya sa grasya sa tinuod nga pagigugma, labi na sa atong isig katao. Sa matag pag-ampo, maingon kita, "Amahan, dasiga kami sa pagigugma." Nga ang mga misyonero ug ang tanang katawhan nga nagpakaylap sa mensahe sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan, pinaagi sa gahom ug dungog, kundili sa mapaubsanong pagpangalagad, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dasiga kami sa paghigugma. Nakadtong namunuan ug nagkupot sa gahom, magdala sa kalinaw ug gustisya sa tanang kanasuran, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dasiga kami sa paghigugma. Na pinaagi sa atong mga buhat sa kaluoy, ang mga tinamay ug mga sinalikway sa atong katilingban, makasinati sa pag-amuma sa Dios sa ilang kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dasiga kami sa paghigugma. Nga ang mga masakiton ug nag-antos, makakita ug makabati sa mahigugmaong presensya sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dasiga kami sa paghigugma. Nakadtong mitaliwan na unta kanato, mabayaw ngadto sa kinabuhi sa nabanhawng Dios. Uban sa atong paginumdum sa mga mahal nato sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dasiga kami sa paghigugma. Langit nung Amahan, nagtudlo ka kanamo sa kabililhon sa paghigugma. Dasiga kami sa paglimot sa among kaugalingon alang sa uban, sama sa gipakita kanamo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, sa mga sugid saysay sa atong Ebanghelyo, adunay mga butang ug pamalandong nga atong makutlo. Og tungod niini, aduna kitay duha ka mga puntos nga atong panag-ambitan. Ang una nga punto mao kini:
The presence of God is a communion. Ang presensya sa Ginoo usa ka hagit ug kamatuoran sa panagiusa ug paglangkob sa katawhan. That the presence of God is a communion among His people. Usa ka kamatuoran sa kayusahan sa iyang katawhan. Ang ikaduha nga punto, mga igsuon, mao kini. The Word of God speaks healing. The Word of God speaks healing. Nga ang pulong sa Ginoo nagatanyag ug nagasulti sa usa ka kaayuhan ug sa ingon kaayuhan sa kinatibuk-an sa kinabuhi sa tao. Usa ka pag-alim that ang pulong sa Ginoo has the power to heal ug nagapamatuod sa pag-alim sa mga sakit ug balatian sa tao. In other words, as firmly as we could say that the Word of God speaks healing. Tungod niini atong himay-himayon ug tagsa-tagsaon ang pagpamalandong sa mga pulong niini. Ug unsa usab ang atong mahuna-huna uban sa atong pagbati sa mga kamatuoran niini. Atong makita ang una nga punto, the presence of God is a communion. Nga ang presensya sa Ginoo usa ka matuoran sa usa ka kahiusahan ug katiguman sa iyang katawhan. Mao nang atong madungog sa atong ebanghelyo. Sa paglabay sa pipila ka adlaw, nipauli si Jesus sa Capernaum ug gidungog nga siya diya sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tao ug tungod niini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan bisan gani diya duol sa pultahan. As they have heard that Jesus returned home ug naa sa ilang kaugalingong panimalay, ang mga tawo nagpunsiso ug niduol ug miadto kang Hesus. Usa ka kamatuoran nga diin ang Ginoo sa iyang kaugalingong kinabuhi. With His presence ato makita that it signifies communion. That the presence of God is a communion sa iyang katawhan. Munang sa atong yano nga kinabuhi ug pagpakabuhi, mahinumduman kita sa atong kaugalingon. Nang atong kinabuhi usab, usa ka tawag sa pagpahinumdum sa uban that they would come to be united with one another. Nang atong kinabuhi, usa ka hagit ug kamatuoran sa kayusahan sa atong kinabuhi. Busa makaplagan unta sulod sa atong pamilya, kay galaan sa kahugpungan sa atong pagpanarbaho o ka mismo sa simbahan nga there is that sense of communion o kayusahan sa katawhan nga walay mabulag. O nang diya sa atong pagpakabuhi o sa unta kini ka simbolo that people would come to be in contact with one another and to be in communion with one another. Nga dili kita ang rason nga ang tanan magkatibulaag, ang tanan magkaproblema, but pinaagi ka nato mahiusa unta ang tanan sa ngalan ni Kristo sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Og sama sa ingon that the presence of God as it can be a sign of communion, so much so that as we live with the life that we have, with the mission that we have, it also entails communion, an invitation to others that they would come to reunite themselves with us in the name of God.
atong paningkamutan ang kayusahan rather than panagbulag sa usag-usa diya sa relasyon o pagpakabuhi ngadto sa atong katilingban sa ngalan sa Dios ug sulod mismo sa atong pamilya. Ang ikaduha nga punto, mga kaigsunan ko, the Word of God speaks healing. The Word of God speaks healing. Nga ang pulong sa Ginoo nagdala ug nagasulti sa usa ka kaayuhan. Mao na nga atong Ginoo miingon. Nakita ni Jesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa mingon siya sa paralitiko, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Busa mingon usab siya sa paralitiko, bangon, data ang imong gihigdaan o pauli sa inyo. There was that manifestation of a complete healing sa usa ka paralitiko. That the paralyzed man restored his physical ability and stature. Busa sa ingon sa mga pulong sa Dios nakahatag og kaayuhan sa katawan. Busa sa atong kinabuhi mausab unta kini ang mapuy-an nato, that our words and actions could manifest healing sa atong isigkatao sulod sa pamilya, kay galaan, katilingban ug mismo sa simbahan. O ginaot unta nga sa atong Kristohanon nga pagpakabuhi magdala kini sa kaayuhan ngadto sa uban. Busa sa ingon ang tanang katawhan magadayeg sa Dios sumala sa atong mga pulong ug buhat. Ug tungod niini mga kaigsuonan ko, mahimo unta ng atong mga pulong mahimong kaayuhan ngadto sa uban kaysa kadautan o kadaot na ilang matagamtam gumikan sa atong pagpakabuhi nga sukway sa kabubuton sa Dios. Aghato nato og painumduman nato ang atong kaugalingon nga sa ingon mahimo kitang kaayuhan sa uban sa ngalan sa Dios dala ang iyang mga pulong sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Mga kaigsunan ko, nahumana ug natapos na ang gutlo nining atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios. Sa ingon mapasalamaton kita sa usag-usa sa atong pagpaminaw ug pagahin sa panahon. Uban niining stasyon sa radyo, sikat nga stasyon sa radyo, uban sa station manager ug tibok na pwersa niini sa ilang paghatag sa kahigayunan nga masibya kining atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios, ang atong programa Himaya sa Dios. Uban ni Bishop Stephen Grinke, Deacon Jaime Barili ug sa tanang matuuhon sa Holy Catholic Church sa gawas sa nasud ug ang tanang kaobispuhan, kaming tanan magapasalamat kaninyo. Daghan kaayong salamat. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot nga madangat namo ang kaluwasan kansang pagsalig among nadawat niining mga misteryo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Dios diha sa atong kinabuhi na siya timaan sa kayusahan ug kaayuhan. Daghan kaayong salamat. This has been Himaya sa Dios. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Dios. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all.
Ako si Angelica De Parine, usa ka lawyer ug blogger. Living life in the corporate and legal world kay challenging gyud. Maunang ang coffee breaks kay importante gyud para sa mga busy people like me. But as someone who has acid reflux, pilian ko sa kape. That's why I choose the low acid MX3 coffee. Kape nga naay vitamin C and calcium. Giibanan pud nako og healthy diet ug exercise. Maong bilib ko sa MX3 coffee, my daily buddy. DTX 500. Ako sa Jubilin, sobra kataas akong blood sugar. 300 kapin, kitistingan ako og inom DTX 500, duha ka kapsul sa isa ka adlaw. Sunod sa isa ka bulan, normal na jud akong blood sugar. 95 na lang. DTX 500. Mabali sa mga butika. DTX 500. Ako dahil si Mario, na ako'y diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500 kaya ang akong ugangan, tas kayo yung BP na ayo sa DTX 500. Duha ka kapsul, buntag sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Efektibo jud kayong DTX 500. DTX 500. Mabali sa mga butika. Kasangga, saan nga ba mabibili ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix? EGP! What about Mark Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extra? EGP! Paano ang Mark Choco Mix 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix? EGP! Tama ang iyong narinig. Over 2,000 branches nationwide. Mabibili mo na ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, Mark Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extra, at Mark Choco Mix 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix sa iisang bubong. Ang parmasyang laging tapat na nandyan lang sa iyong tapat. It's the KGP, the Generics Pharmacy. Di mo na kailangang lumayo, kasangga. Bili na sa EGP! The Generics Pharmacy! Ang lahat ng produkto ng Jimmer Herbs Incorporated ay available na rin sa lahat ng mga grocery, supermarkets, butika, drugstores dito sa ating lugar. Complicated na sakit na solusyonan sa pag-undergo sa Natural Megadose Vitamin C IV infusion ng Doc Alternativo. Ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas ang sugar, cholesterol, marami po may heart enlargement ako, ito yung baga ko, marami po talaga. So,